Okay. Mayong gabi sa tanan, mayong gabi sa tanan, no. Isda na pod, no, isda na pod. Mayong gabi sa tanan, mayong gabi sa tanan. Welcome back na pod sa atong live, no. Palihog lang kog like og share sa atong live, no. Like og share lang sa atong live, no. Palihog lang kog like og share sa atong live. Balik-balik na, no, like and share lang, like and share. Update na punta para sa 9 PM na to, no. Sayang kayo, slide atong kumbi ganina, atong pitik na slide ang pitik. Sorry kayo guys, say slide atong pitik. Slide atong pitik ganina, no. Sinsya kayo. Palihog lang kog like og share, no. Like og share lang. Like og share sa atong live, no. So sugod ta dito sa atong biskumbi. Duha ka biskumbi na to, no. Duha ka biskumbi. Dili na og ikuha sa 01 gate. Basin kuana 01 gate, no. Akong gipa slide o gipa mirror o akong gigamitan kong code. Muni ang duha nga bis nakuha nako, no. Okay, ang una 193 target rumble lang, no. Palihog lang og like og share, no. Like og share. 193 target rumble, share lang og rumble, no. No, dali-dali on tani kay 6% na lang. 6% na lang atong, no. Palihog na kog good evening po, ma'am. Ma'am Ina Intag, good evening, ma'am. No, palihog na kog like og share sa atong live, no. 193 target rumble, share lang mo og rumble, no. Share lang og rumble para sure ball. Ikaduhang kombinato 173 target rumble lang gyapon, no. Target rumble 173 target rumble. Isda na po daw. Isda na po mga madlang people doon na tayo kung tamban lokoy buhinaw ug malapati. Nagatungula pa yung nagkawala pa magtangkol yan suda na. Target rumble, no. Good evening po. Ay, good evening po, ma'am Boss Rimar. Stay strong po. God bless po sa imo, no. Ngayong gabi po, ma'am Maribek. Gabi, ma'am. Palihog na kog like og share sa atong live, no. Palihog lang kog like og share sa atong live. Tamban mo po malapati bulinaw ang atong Instagram mga madlang people, no. Ala katong kusunada mo para nagsiguro, ha. Ang atong mga madlang people bagong buwan linaw kayo. Ala katong pamakan po, no. Palihog lang kog like og share sa atong live. Isda na po do. Tamban mo po malapati bulinaw ang atong mga madlang people, ha. Okay, thank you sa pag-like and share, Ma'am Ina. Thank you sa pag-like and share. May gabi po, boss. May gabi, boss Ronilo. Uy, happy birthday rin, ma'am. Advance happy birthday para ugma. Advance kayo, ma'am. Advance happy birthday, ma'am. So, target rumble, no, 173 o 193. Target rumble natong do. Best, duha ka kumbi. Best, duha ka kumbi. Palihog lang og like og share sa atong live, no. Like og share lang. Okay, dirito sa atong pa-sure. Dito sa atong pa-sure, no. Sa atong pa-sure. Uy, nakita man. Doon atong pa-sure, no. 259 259 pa-share na to. Sinsya kaya na slide yun atong kumbi ganina. Atong pitik ganina na slide.
Ulan-ulan manggod mo nang ina-slide. Pa-sure na to, 259, target rumble. Target rumble no, pa-sure na to, target rumble. 259, share lang jud og rumble no. Share lang jud og rumble. Pala na kog like ug share sa atong live no. Like ug share lang sa atong live. No, pala na kog like ug share sa atong live. Muna atong pa-share no, 259. Sa ganahan mo taya, 259 target og rumble. Muna ang target 259. Ang rumble kamo ni bal. Pila yung rumble po. O, dirita sa itong upat ka, hot combi, no? Hot combi na to. Hot combi. Upat ka, hot combi. Unang combi. Ito, day, sa hilig og last 2, kanang gipang bagisan ako. Muna ang last 2, anak nila. Nga muna ang last 2, palihog lang kog like og share sa itong live. Like og share lang. Okay, sa upat ka, hot combi, no? 481. Ang last 281. Target rumble lang gyapon, no? Share lang gid og rumble, no? Palihog lang kog like og share sa atong live. Like og share lang akong gipangayo, no? Mura gid akong gipangayo. Basin na anay free star dia sa ubos, pwede gawro na ma-send or dili pa. Try dan new send. Nay makita dia free star sa ubos. Nay star dia sa ubos, pwede na ma-send sa akong live. Palihog lang ko no. Like ug share lang sa atong live. 481 target rumble, 81 ang last 2. Dito ay kadua. 581, 81 gyapon ang last 2 ani. Target rumble lang gyapon. Palihog lang ko og like ug share sa atong live. Like ug share lang no. 581 o 481 target rumble. Ay wala. Sige, salamat kayo boss Ronilo Rada. Salamat boss. 581 o 481 no, target rumble lang gyapon. Target rumble 581 481. So dito si Katulo 860 target rumble lang gyapon no. 860. Ang last 2 ana 6 og 0. 6 og 0 target rumble, sure lang gyud og rumble. Target rumble lang gyapon no. Og sa last nga Kumbi 960. Target rumble lang gyapon. Target rumble. Siya lang gid og rumble no para sure ball walay bagulbol. No? Matag og pamintin do ka ba pamintin. Matag ko. No boss. Ito pa bata ero. Napang laki na bata. Ito. Ito masot? Ay. Ano naman yung color? Ang color ano? Sizes. Yan yung mga hindi sa ano. Size na lang. Wala ang sizes. Okay, matagog paminti no? Live lang. Ha? Live. Yay. Live oh. Sure, tres.
Test nimo. Padaog po din na. Palihog lang ko no, target rumble lang yapon. Pamataw og pamintin. Duara ka bok pamintin. Ay biya 3 days na ni pamintin. Pamintin 303. Oh. Og 310. Namo din mo pang Last to 03 og 10 ang last to. No? Target rumble lang yapon no, target rumble. Og mo na tong kumbitanan. Nantawa lang ninyo kung unsa inyong ganahan ng kumbi. Wala tayo pitikron alas 9, wala may niyato, maniatag sila. Good evening. Good evening pod Ma'am Marisa. Ma'am Marisa Diaz, good evening pod Ma'am. Muna tong kumbi no. Sa ganahan ra diha, sa inyong ganahan nga, sa inyong bit nga numero. Pili lang ninyo na. Ang akong bit nga numero kani akong bit nga numero kaning best kumbi nga duha no live lang kog like ug share sa atong live, like ug share lang mura na og pangayo, like ug share. So pili lang ninyo, pili lang siya ninyo ya. viewers ba? Oy, Boss Ranel Sarita, ganan kas. O sige, pwede po nimo tutayan tong pitik. Ay to biyay. Katong natagaan niya tong pitik nako, ayun yung biyay ito. Tayo iputin niyo. No? Okay guys, may hapon sa inyo, manihapon ta ninyo, mangningaon. Pili lang ninyo na guys, no? Palihog lang kung like ug share sa atong live, like ug share lang. Kasi lang kanawon, ako sa ipatanaw sa inyo kung asa inyong bit, ana. Kanawa lang kung asa inyong bit. Work ng kanila. Yan, sa pangalan niya. Ay, nana din, abot na itong pitik. Sa gananong pitik, nanang pitik, mo pa'y pag-abot. Ni chat, ni text na. Comment lang mo sa gananong pitik. 5 kabuk, kay Moray, akong viewer, 5. Comment na, palaw lang og like, share sa atong live, ug comment diya sa ganahan og pitik, no? Sa ganahan og pitik, comment na. Pero like ug share sa atong live sa una. Like ug share sa bago. Okay, Boss Rimar. Palaw lang og like ug share sa atong live, boss, no? Ganahan og pitik, like ug share sa, like ug share bago mag-comment. Sa ganahan og pitik, nanatong pitik mo pay pag-abot. Palihog ng kog like ug share, no? Like ug share lang sa atong live bago mag-comment.
Mupay pag-check sa atong kwan, source. I-text na atong source sa atong pitik. No, palihog lang og like o share lang no sa ganan og pitik. Like o share. So sa dili ganahan, pwede ra. Pwede ra pod sa dili ganahan ya sa atong pitik ay bahala mo. Palihog lang og like o share no kung ganahan mo og pitik. Nana ang atong pitik mo pay pag-abot, mo pay pag-chat, pag-text. Akatong gusto na magkilaw, magsabaw, magpito, magpaksiw. Ano tayo, tamban na po yung bulinaw, malapati. Akatong gusto na daw, para masingyas lang para itong mga kulungan. Akatong wala sa daw na. Palihog lang ko no, like o share sa ganahan og pitik, like o share. Sa ganahan og pitik, like o share lang. Pagsiguro mga matlang people, ang atong isda dali, bago, sinaw kayo. Akatong mga pamakakalpundag sa daron. Sa daron, nasagta sa inyong pamahaw paniod tog panihapon. Tamban na po'y malapati, bulinaw ang atong isda dali, mga matlang people. Murag isa ra ang interested sa atong pitik ba? Ang atong isda mga matlang people. Dua. Sinaw kayo. Nakatong pamakakalpundag sa daron, para So, di mo mag-comment no? Palihog lang kung like o share no? Like o share sa atong ganahan og pitik. malapati, bulinaw ang atong isda, mga matlang people. Naana atong pitik no, naana atong pitik. May salamat boss Raymar. Salamat sa pag-like ug share sa atong live no. Salamat kayo. Ikaw ang unahon og hatag boss Raymar sa atong pitik nga bagong niabot ron. Palihog lang kog like ug share sa atong live kay naana atong pitik. Naana ang pitik no, naana ang pitik na to. Palihog lang kog like ug share no sa ganahan og pitik. Sa ganahan og pitik, like ug share lang bago mag-comment. Nana tong pitik no, niabot na. Di guro ganahan og pitik ni uban no, kay di man mo like ug share. Di man pud mo comment. Nana tong pitik no, mo pay pag-abot, niabot na tong pitik. Palihog lang kog like ug share. Natay pabuto ron, natay pabuto. Mubay paghatag sa atong papitik no, naipitik diri. Mo pagpakabot ko na matag. Natay pitik no, mo pay pagabot. Palihog lang kog like ug share no, like ug share akong gipangayo para matagan og pitik. Ayos na po mga madlang people doon na tayo kung tamban lupoy, bulinaw ug malapati. At itong malapay na ito, wala pa magkangkol reak so danon ha. Natin ito ng klaseng kapilitriyan, tamban lupoy, malapati ug bulinaw. Comment lang no sa ganahan og pitik, comment lang naana ta atong pitik, palihog lang og comment no. Comment lang sa ganahan og pitik, naana tong pitik.
Ano na itong pitik no? Palihog lang kog like o share bago mag-comment para matagag pitik. Para nagsiguro ha. Atong ito mga maglindipot, bagong po, sinaw kayo. Nakatungkol pa magkangkulog sa daron, pahanan para itong makunungan. Ista na po do. Tambal na po yung mga patibol na mga tumita mga madlang people ha. Pagsiguro, ang atong ista mga madlang people, presko na Oh, mamiya. ista na po do. Kiyakap, antog. May gabi dia, ma'am. Oh, ma'am, palihog lang kog like ug share sa ma'am no bago matagaan kag pitik, ma'am. Palihog lang kog like ug share sa atong live. Wala pa magkangkul diyak sa danon ha. Nasa ito mga klaseng kapilipilian, tambal na po'y malapati o bulinaw. Bagong kuha mga madlang people, nga itong isang dala sa inyo diri ha. Kapag gusto kaya magkilaw, magsabaw, magpito, magpaksiw. Ano tayo, tambal na po'y o bulinaw o malapati. At at ang sunaga, para sinyas lang sa atong mga kulungan. At at ang mula sa danon ha, doon tayo isang Palihog lang kog like ug share sa atong live no. Like ug share para matagaan og pitik. Like ug share sa atong live. pagsiguro mga madlang people, ang atong isda diri bago, sinaw kayo. Nakatungwa pa makakangkul sa danon. Sa danon, nasakta sa inyo. Like ug share lang. Panihapon. Tambal na po'y malapati, bulinaw ang atong isda diri mga madlang people no. Ano ba itong kusunada mo para nagsiguro ha? Ang atong isda mga madlang people, bagong kuha. Ay, masawa. Imo asawa ba kay pilot? Pilot, imo asawa. Isda na pong isda. Pilot na kung kan. Tambal na po'y malapati, bulinaw ang atong isda mga madlang people ha? Ay, good evening, boss Jimmy. Slide gani, boss. Na-slide atong numero ganina. Boss, balihog lang kog like ug share para matagaan ka nako og pitik ron. Ana tong pitik ron. Balihog lang kog like ug share. Paganahan og pitik no. Murag dili ganahan og pitik ning uban ba kay dili man mo comment igora mo sin sa atong kan. Palihog lang og like ug share no. Sa ganahan og pitik, like ug share lang. Sa ganahan og pitik, like ug share. Natulog ba? Kawa.
No? Sa ganun, nasabta sa inyong pamahapan yung tugpan hapon. Tambal na po'y malapati, bulinaw ang atong isda dahil mga matlang pipulo. Alam itong kusunada mo para nagsiguro ha. Ang atong isda mga matlang pipulo, bagong buwan, linaw kayo. Dapat ito pamatang po magsulanong para lang para itong mga punungan. Isda na po, isda na po daw. Wala na ganahan og pitik. Wala na ganahan. Okay. Wala na. Wala na kog like ug share no. 6:50 mo finish na ko sa akong live no. 6:47 pa. 6:50 nangunan ako no. Palib lang kog like ug share sa atong live. Like ug share lang para matagaan sa atong pitik. Lato na ko. Palib kog like ug share sa atong live. Sa ganahan og pitik. Sa ganahan og pitik, like ug share lang. Like ug share. Wala na. Okay, 2 minutes to go. 2 minutes to go. Like ug share sa ganahan og pitik. Nana atong pitik, no? Like ug share lang. Like ug share. Like ug share lang, no? Sa ganahan og pitik. Pwede ko like ug share. Nana atong pitik, ron. Like ug share lang no, like ug share sa ganahan og pitik. Og comment na mo diha sa ganahan og pitik, comment lang ba. Comment lang sa ganahan og pitik, sa ganahan og pitik. Comment lang. Comment na sa ganahan og pitik. Masuko ko ron, masuko na ko ron. Comment na sa ganahan og pitik, dali. Comment na sa ganahan og pitik, dali. Palihog lang po kog like ug share. Dali na, dili mo ay na masuko ko ron, dili mo mo comment ron. Palihog lang kog like ug share sa atong live. Oh, 1 minute to go. Palihog lang kog like ug share sa atong live. Like ug share sa ganahan og pitik. Palihog lang ko. Bahala sila, di sila ganahan. Ang matagaan ra nako kanarang ni comment karon. Number 1 na ni si Boss Rimar. Kay mo ni updated kayo. Like ug share lang no para matagag pitik. Oy, 6:50 naman day. So, mora no? Maayong gabi sa inyong tanan o daghang salamat sa pag-view sa atong kumbi karong alas 9. Salamat sa inyo ug maayong gabi sa inyong tanan. God bless and good luck sa atong kumbi. Finger heart.